Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o ga pizza Jess na. Nining buwan karon mahigala sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtaga mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Ang Pag-asa padayong nagmonitor sa low pressure area nga naa karon gawas sa Pilipinas. Gawas pa kini sa Philippine Area of Responsibility. Doon na kini high chance nga mahimong usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Katanig pagtagad butaga mga higala sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang gahapon pa lang tag-as na ang linya sa mga gasoline stations alang sa mga nagpatubil daan aron makalikay sa big time oil price hike sugod karong mga orasa. Ang presyo sa gasolina mosaka og 7 ngadto sa 13 pesos ang matag litro, 17 ngadto sa 24 pesos sab ang litro sa diesel og 32 ngadto sa 38 pesos ang matag litro sa kerosene. Straight to the point. Ginoo ko na unsa naman taon ning kalakiha mga kaigilaan. Nagata sa nagpagtagad lubutaga mga higala sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang mga gas stations manam hinuon sa pagpatuman sa big time oil price adjustments sugod karong adlaw. Kini aron dili sobra kabugat alang sa mga konsumidor. Straight to the point. Anam lang mga higala, paita in sitwasyon na sa o naman lang ni mga kaigalaan no, ang income sa mga tao, ang sweldo ug uban pa wa man mo saka. Gasolina rin ni saka. Yagi tala ni katawa mga kaigalaan, gasolina unya ang ubang mga palalito ni saka. Ang mga butang nga makapagawa sa atong kwarta mo ni saka, ang musuod wa. Dahil nahinay tagbaktas-baktas ang ginaning kalakiharon. Katanig pagtagad butaga mga higala sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang 71 ka mga gas stations nasakpan nga nag-una-una pagpatuman sa usbaw sa presyo sa produktong petrolyo sa niaging semana og ipasyukos order sa gobyerno. Straight to the Ano point. nag-una-una mo di ha? Pag-ingon nga mo increase, paspas mga higala maka-increase. Pag-ingon nga mo rollback mga higala, potindugaya. Samtang sa pikas bahin ang transport groups nangayo na usab og 2 pesos nga uminto sa plitihan. Straight to the Grabe point. ning atong mga pagsulay nga nahidangatan ron mga kaigilaan. Pilting grabiha gyud sa krisis atong giatubang ron mga sukit ug paminaw. Pero ang gobyerno mahigala lahi ang gikabisihan kay sige lang yapong pamulitika. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutagas to panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Sa laing bahin ang Kapitolyo ug ubang mga local government units sa Sugbo mosagop sab sa flexible work arrangement pinaagi sa 4-day work week. Apan ang Labor Department deklaro nga ang maong paagi dili automatic nga mo apply sa mga pribadong kumpanya og magkinahanglan kini og panagsabot-sabot tali sa employer og sa mga employees. Straight to the point. Ay mabalik patas principle mga higala sa labor code nga no work no pay. Unsa man na no work no pay. Unya og panalitan mahigala kuan sa man na i-overtime ni. Ato ni tagag pagtagad ron butaga mga kagalaan sa atong ban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Willing bang kumpanya kay mamasan ni usahay indiken nga kumpanya di man sad mosugot mo overtime labi na mahigala og kuan. Nasa dakong mayroon mahigala unya. So kana panagsabot-sabutan na mga sukit tig paminaw. Nya ang ubang mga kumpanya taon sa usa ka semana nagdaan nga nag cost cutting, 3 times a week naman lang ganitong uban nga magtrabaho. Perting paita, makount ang di katol ining kalakiharon.
Straight to the point. Dugangan pa may galang problema karon sa Middle East mga sukid tigpaminaw. Mutaas ang presyo sa lana sa kalibutanong kamerkaduhan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin nagkadaghan sab ang mga shipping companies nga dunay biyahe gikan sa Subo paingon sa laing destinasyon ni pahibawon ng daan pagsaka sa pritihan tungod sa kataas sa presyo sa produktong petrolyo. Straight to the So point. kini mga barko, mga higala gawa sa mga sakinan sa kamadaan nga mo pa-increase hasta mga barko mga kaigalaan nagpasidaan na nga mo increase usab ang ilang mga plitihan. Straight to the Sa point. laing bahin mga sukit ibinaw kapulisan nangandam sa posibleng protesta og mga adlaw nga unang tuig sa kasumaran pagdakop ni kanhi presidente Rodrigo Duterte pagdala na didto sa The Hague sa Netherlands. Straight to the point. Sa katuig naman day inday keno ug mga adlaw naman day paspasas mga panghitabo mga sukit paminaw ato sa nitagay pagtagad robutaga sa atong pagban-uban mahigala ning atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang US President Donald Trump nihulagway nga big time or big mistake ang pagpili sa Iran sa bagong supreme leader nga si Mujtaba Khamenei or Khamenei ang anak sa napatay nga kanhi leader sa Iran nga sa Ayatollah Ali Khamenei. Straight to the point. Wala kong giingon mga kaigsunan kay ang anak man maoy nahimo ron nga ilang gipili dunay succession so may tabo ini mo lanat paninggira ining kalakiharon og tan-awon tani mga higalag unsay dugang pamaagi ni Donald Trump og ni Israeli Prime Minister mga higala Benjamin Netanyahu unsaon nga pagpamaagi ni nga madali ning gira didto sa Middle East kay karon may galang anak man maoy kwan namatyan sa amahan ang nipuli unta pirmiro may gala si Ali Ayatollah Arafah pero namatay sad mga sukit tigpaminaw so unsa may mahitabo ini ron medyo malangan ang gira sus kung malangan pa mga sukit tigpaminaw kay wa pay sign nga mosurrender ang Iran hangtod doon daykin way sign nga mosurrender ang Iran pero mikibra na gamay ilang mga missiles mikibra na gamay pero wa pay mga senyales nga mosurrender kay niingon man sa Amerika nga surrender unconditionally. Straight to the point. Ang problema ini ron kung dili mo tabang mahigala ang China o ang Russia nga direkta nga pagtabang sa Iran apan nitabang sa laing mga pamaagi. Straight to the point. In fact, ang mga intelligence network mga higala sa China matod pa gituuhan nga ni hatag og real time nga mga information didto mahigala sa Iran. Og ingon sa mga kaigalaan ang mga armas nga panggamit base sa signature sa mga bomba mga higala gikan sab sa Russia. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad dong butaga mga kaigsunan. So mahitabo ni Amerika og Israel nakigubat mahigala sa Iran. Pero sa pikas kabahin ang Iran nakigubat sad ang likod ni ini mao mahigala ang Russia ug ang China. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad basta kay wa lang mga higalay direkta nga participation ha. Patod pa kay kuya usab mahigala dunay direktang participation sa escalate mahigalang gubat. Straight to the Kata sa point. pagtagad do butaga sa atong pagbanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. man ang atong pagpadayon sab sa hisgutanan labot sa pagbisita ni BBM didto mahigala sa New York working visit kuno kini didto mahigala sa New York kay tuwa dito mahigala ang United Nations sa iyang working visit ato sa nitagag pagtagad kay gisugat og dakong protesta. Kaingon ka may gala asa man ibutang sa BBM nga ara sa tong nasod dunay protesta. Pag-abot ito sa Amerika giprotestahan Japon. Ato rin pagtagad lubutaga mga kaigsunan sa atong uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Kini guban pang mga eskutanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado